Gusto na ha. Di ko gusto nga musukol ka sa imong amahan. Nga, bad man siya, be. Ang bisa ng maldito ang imong amahan. Hurag yapon siya ha. Amahan mo si Ramil. I hate him, mommy. I hate him, mommy. I don't like him. I hate him. Kristen, Good. Good. Kristen. Mami, mag-unsa pa man ka dinhi. Mermilti lang kanila awayon. Ako, adto na lang ko ilaluluog ni Lola. Ang imba ba? Nak, biyaan din ni mo si Mami. Mami. Diba? Nagkasabot na ka. Kung di na lang ka mamahawa din eh. Kung ka mamatulaan ko nila na ako makasa. Sorry, Mami. Na, mabalik na lang ka sa atong kwarto. Sing! Sing! Kinsa may mo gibuso diha, Sing? Gusto ba, uy? Mubahe rin ko ang dressing nga tanong. Ang munindot ang tubo. Tas akong bugtong, uy. Oh, ngano naman sa Sing? Hilak na sad ang inahanog anak. Si Day Crystal o si Day Leah. Oh. Ngano naman sad? Wa na sad. Away na sad siguro. Si Dong Ramil. Nasad? Wa gini katapusan ilang panagbigni. Bingkil-bingkil. Away diri, away dito. Kabaw ka mo ayo ani kuy. Dili man mo. Dili man mo sirit. Luagi, luagi. Unya, dayon Sing. Mawala gina. Ambot eh. Ako pala'y daliya. Pahawa na lang ko din yun. Bitaw eh. Nga nabigkaha na siya nga. Ganahan din siya Nganog nga. yung magantos. Maugani. Ako ba na Sing, di na ko kantos eh. Mamutos. Nganong magantos uroy? Mao jud. Ay, kaluoy ng atong among babae. Ang atos ang among laki, nagpadasad ni Puling. Hulin, uy. Lagi Puling. Kay kana si Puling, na Puling in love. Muna. Siya rin kayo na in love, boy. Pero si Dong Ramel, isag na sila si Dong Ramel ni Dahlia. Si Dahlia, diya po yung mahal, di ba? Nao lagi. Si Dong Ramel pod. Ang pagkaroning nun sad nga wa na si love ni Delia. Pero ang tinuod nagbutok-butok ang iyang heart. Mao yun. Heart ache. Tigidig my It's heart. a heartache. Padayo lang trabaho ko eh. Trabaho ko eh. Sapa, tulog ka magbaka. O, pamukam ko eh. Sapa, uy, nakaligo. Kari oh, diba sirig, this oh. Kadiaan sa tika diha ha? Nagkaw Sing. Ayaw sa Sing, manglibak sa ta. Uy, pagtuoy mo, bakira ko. Naka na. Ising. Huwag ko makagusto sa imong gibuhat kanina ha? Wati ka padaka. Wati ka amumaha. Aron musukol ka sa imong amahan. Bisan pa og pananggit nga di nimo amahan si Ramil. Di jud ka angay musukol na. Kay mas bagwang pagod siyang edad nimo. Nga, na ako ang tubuhi ha. Amahan mo si Ramil. Mga di yung tagyot ka angay musukol. Bahad man na. Masukuan na si Jesus. I'm sorry, Mami. Gipasakitan man gud ka niya. Masakitan man sad ko. Basta na ka, di man iya akong gisulti nimo. Gabisan ug unsa pa ang imong kalagot kang Ramil. Ayaw na gitugos ba ha? Kay masuko man ni anak si God.
Sige na nak, naaman ka kay homework, di ba? Sige. Naglisod kog solve sa math. Sige. Kani? Mm. Na 2 plus 1 Equals equals 3. 3. Kabaw lagi ka. Oh, very good. Kaya akong baby, oy. Hello. Hello, sir. Oh, Norbert. Saan mo? Kumusta? Ha? Kumusta naman ang Mulakaw? Hain ka ba karon? Dia di karon sa casino sir, kami si Ben. Nagpaabot mi ni Carmen Mercader. Unya? Wala ko ikaingon mo, Norbert. Buhata gid taman sa ginhawa ha? Ang atong mga plano, atong mga misyon nga dili ta mga bolonyaso ha? Yung balada sir, bidat kampayo ni Carmen Mercader. Okay, kanamay kung gusto nimo. Kadali na sila? Diyan na sila sir. May kauban ng batang babae sir. Aha. Unya? Sige. Sige sir. Kaya amo sa rin karon, sa kanan sir. Okay. Sige, bye. Sige, bye. Kaya sa di ay, uy, namatay di ang mga langgam na imong giatiman. Wala gising. Naluoy ko sa mga lovebirds. Oy, labi na tong paborito na kong lovebirds. Si Carmi ug si Pulin. Oh, Naapil po kamatay. ikaw, ra may naghatag ungan ato nila boy. Ang dami nga, mo ko na ilang mga bagod nga silang duha. Bisan ang mga langgam ganyan, murag ning duyog no sa Duyog sa panahon. mao gyud. Sa mga Nanabuya. pangitabo ining baya. Kauman, namatay. Pero nga nagbuyo. Luoy, bitaw sing. Ya goy, adoon sa nako sinuna nila. Agdahon nako. Sige, sing. Kapanihapono na Okay, nako. murag. Wala ba to'y klarong kaos dong ramil? Mao gyud. Way gana. Pulos belo ang gisulod Hmm. sa iyang tiyan. Agoy. Sige, ari unsa Sa nako ako ha. na lang. Sige, sing. Ya ka lang. Ay. Dong Ramil. Ngayong tagkakaon na itong akong amo. Ang amo na kong laki. Kay sige lang, way ganang kaon. Ay, gugma. Ambot lang. Ramil. Dong. Dong Ramil. Oh, yeah. Dong, manihapon na. Andam na ang imo panihapon dito sa silong. Sige na. Kamu na lang, yaya. Makoy gana. Dong, usay way gana, good. Ikaw ra ba? Nagsige ka lang og inom. Bino ra gyud gisuod nimo sa imong tiyan sukad ganina. Kaon sa taon dong, uy, madaot unya ka. Unsa ni man tabo nimo simbako? Wala yung gana, yaya. Kamu na lang kaon dito. Dong, ikaw no, nangita gyud kag masakit ka. Nindot man gani ang tayaya. Mamatay na lang ko. Dong. Sulti ana, uy. Sige na, yaya. Kamu na lang kaon dito. Excuse me. Oh, Asa man ka, goy? mag-agpasta ninyo. Kay nabugnaw na to ditong pagkaon. Hamas tong ramil sing. Na, kuno siya makaon, uy, wa kuno siya gana. Pagkatuy-tuy, yung sabino na lay suod niya siyang tiyan. Mao gyud. Sukad ganina way kaon bino nag-ayo gyud na siya matigbak. Aw, ug matigbak sing way problema. Ilubong. Na sila napalit nga luna dito sa cemetery ng mga private cemetery. Ilubong. Problemahin Uy, natin. uy, simbako na unsa magka. Nga, Mga inungkag madungo. mo man yung gusto. Di, suportahan natin. Saba diha, uy. Suportahan. Sige na, mga na lang ta. Na, may pa. Tanay mga Yeah, ulit. ako Bugnaw sa na itong ko. atuon si Delia, ha. Sige. Sige. Kailangan kayo ng ipa-repair ni Adlaw Adlaw. sa nato si Delia o si Kriste.
Wapang kong duka. Abi ni mo, huwag yung ko makasabot sa kong gibati. Mura ba excited kayo po nga magkakita ng si Carmen ka rin? Abi tawag na ko si Norbert di Blandogay, nagpahibaw nga tuwa siya karon sa casino. Nagkita sila si Carmen Mercader. Di ay. Sa ato pa. Magsugod na yun di ay ang inyong plano. Oh, Josephine. Og, matod pa ni Norbert. Nga i-build up ko nung kunyag maayo, nagto ni Carmen Mercader. Josephine, ang iyong talang tanong, alam mo tangi Malaysia, ang ako bang pagtagad nga ni Carmen Mercader? Kay wa na sa akong hunahuna ang tanan. Drama na na. Drama na ako paghimo. Uban ni Carmen. Ay, passport ako nga. Ayaw pag duda, ayaw pag silos. Ayaw pang mababo. Okay? Bar, wa na nako. Wa na sa akong hunahuna. Bisan unsay buhaton mo, makasabot ako. Bar, misalig ay ko nimo, dako kayo ang pagsalig nimo. Josephine, makasalig ka lang ko. Sumagod. Pila ka tuig nga nagpangita ko nimo. Gimingaw ko nimo. Huwag yung kailangang babae nga nalambigit sa akong kinabuhi. Gawas nimo. Mga ay pagsulti mo na na. Okay? Ako sa man, coffee or hot tea? Ano sa may gusto? Hot tea. Okay, Sige. okay. Okay, paghati na lang ta. Okay. Sige, timplaan ako. Sige. Carmen Mercader, hapit ka na mohawag sa iyo ta. Inig-abot niya ng higayon na. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy giantay